Sa laing balita, oras sa truck ban sa probinsya sa Sugbo, uniform na. Ikas Kapitolyo, Gregi Magdadaro. Live report. Yes, kibariyag karon ni Governor Pamela Pambare 4 nga nagtuo siya og naglaom nga malibyuhan ang kini karong trapiko diri mismo sa Metro Cebu o kini nagkaot nga dagan sa trapiko diri mismo sa Metro Cebu pinagi sa pagpirma ng executive order nga nag-regularize og ingon man nagpareho na sa tanan nga mga truck ban loko probinsya Sugbo, partikular na ang kining mga lungsod ug dakbayan nga aniya sa Metro Cebu. Ang kinisgutan nga mga lungsod mo ang lungsod sa Miganilla, dakbayan sa Talisay, dakbayan sa Sugbo, dakbayan sa Mandawi, lungsod sa Konsolasyon, ingon man lungsod sa Liloan, dakbayan sa Lapu-Lapu ug lungsod sa Cordoba. Pinaagi ni nimo ang kamanduan gikan ni Bari 4 ang truck ban magsugod sa alas 6 hangtod sa alas 7 sa buntag ug alas 6 hangtod sa alas 8 sa buntag ug ingon man sa hapon alas 5 hangtod na sa alas 7 sa gabi. Pinaagi ni ini giparehag ni Bari 4 nga posible nga malibyuhan gyud ang kining kaot sa trapiko nini mahigayon na gumikan usab nini karong uniform na nga truck ban loko probinsya Sugbo. Kini human nga atol sa ilang panagtigom tali sa mga stakeholders ug local government unit kon LGU nasuta nga lain-lain og oras ang mga truck ban sa nagkadiyang LGU hinungdan nga ang mga ban o mga truck ban o mga truck pod nga moagi gayong mag-ulos usab og agi mag-ulos og hunong kun asa sila mag-standby sa kalsada nga resulta hinuon sa mas grabing kaot sa dagan sa trapiko. Gipaday usab sa gobernador nga gibalibara niya ang hangyo usab sa mga pipila ka mga stakeholders nga unta butangan og ingon man ipatuman ang usa ka buwan nga pagkansilar o ingon man pag dili pagpatuman sa truck ban gumikan kay di kini makaayo hilabi na sa dagan sa trapiko ug sa mga biyahedor sa ato ang probinsya sa Sugbo. Sa ato magkatropa diha nga nagkalubog og naghanap ang pananaw inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga mopektar sa ato mga mata aduna kini lutein, beta carotene, vitamin A ug zeaxanthin alang sa Pilipino para sa Pilipinas. Kinong katropa Gregi Magdadaro XFM XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.